Kaning batuha bay, kani akong gigunitan. Ukba ninyo kay naay kwarta diri. Daw. Ukba kay akong kuha ang kwarta. Ukba daw. Akong kuha ang kwarta. Kuha pre, ako kini pre. Bantayin nyo kung dagan. Ako kuha. Kuta. Dagan. Plastik. Sura. Suk. Pre. Asa na nga to? Kaysa pre. Kini pre. Binitik sa kong dughan pre, naadyo diri pre. Naadyo ni dako, jud kay ni pre. Pagbantay mo, pag alisto mo, alisto jud mo. Iputik. Alisto jud mo sa 1, 2, 3, go. Dara. Dibalik. Hinahinay na to. Kini pre, dako na kini. Pagbantay ha, kini balik si ang gisudlan. Bantay dah ha. Alisto. Alisto. 2, 3, go. Dagan. Balik na po diri, balik. Balik diri. Balik na po diri. Nakuha jud. Bantay na poy. Hinahinay to ukap. Balik na po diri. Ukap kay malas kari. Daka poy, bantay ra. Mo kabalo oy. Bantay ra masunda. Imong kamot yan dam. Bantay ra poy, balik na po ni ron. Sige, bantay ha. 1, 2, 3. Di. Balik poy. Bantay ra poy. Sige, dito mo duha. Diri min duha makatang ni diri. Para po yan. Katang ko. Balik. Nakabuhi. Mamaak. Nasa kong muna pre. Di balik sa diri si Anggi. Lubang kanina. Karon makuha na to ni. Bantay ra po. Alisto. Anday mong kamot ri. Kasi mo balik ka po diri. Bantay ra. 2, 3. Dagan. Asa. Nagtuo sila ni Pio. Pero ikabuangan na nako sila. Natin na. Balik na muna dito. Nana jod ni. Balik na bantay. Sige. 1, 2, 3. Wala man lang. Kaniyara may kay klaro. Kaniyara may pangita wa. Ay magsaba. Kinina niyo. Gilugat na sa pisto da. Ilugat na pisto niyo para magkuha ng Pio. May kwarta. Uy. Bay, tabangin sa kuko diri bay. Bay. Ukba sa ko di bay kay nay 100 bay. Nay kwarta ang bato bay. Bay, tabangin sa ko ninyo bay. Kamong duha bay. Siya man na bay. Ukba sa ninyo ning bato. Nay kwarta. Ukba ninyo ni. Hinay-hinayan ninyo po ya. Kaning batuha bay, kani akong gigunitan. Ukba ninyo kay naay kwarta diri. Daw. Ukba kay akong kuha ang kwarta. Ukba daw. Akong kuha ang kwarta. Uy, nara. 100 bay, ganihara yung kuani. Ganihara kong pamiyo, kwarta akong nakitaan. Di kwarta yung nakitaan? Ato sa ko bay. Ganihara ko ani bay. Maura ni akong gipangita bay. Mo ato sa ko bay. Salamat kayo ninyo bay ha. Salamat kayo bay. Ato na ko. Kita kwarta?